Ay, Previously on 647. na pud tani. Trabaho na pud. Balik na pud ta. Babay! Oh, mo na, Facebook's reality nga dapat imo na lang kong baligyan og sumay ra. Kuya, Domingo bitaw ron. Sirado bitaw. Hindi ano nagbarog-barog pa man di kadi ang one kay gamit. Yo, besh. Besh. Besh, ari ako sa amo, besh, be. Sige na, besh, please. Sige, sige. See you, bye-bye. Ablira na. Hi, besh. Besh, nara malagi ka diri. Pila na makakaadlaw galumlum sa balay. Wa na kay trabaho ay, Besh. Besh, kinahanglan akong pahuway. Kapoy ko sige trabaho, sige kayod. Ikaw, kapuyon og kayod. Asa kumuto, Besh. Diligay ka mahimutang ganig sa usa ka adlaw ay mabuhat. Unsa man gyud problema, Besh? Affected kay kang Dave, no? Kung ingon ana naman lang gani, may pagwa na lang nimo hulunga. Besh, unsay affected ni Dave? Uy, anong affected man sa kuniya, Besh? Okay ra ko, gikapoy lang jud ko maura na. Besh, why are you stopping yourself from falling for this other person? Like, you only live once. If you like someone, then go for it. Charet. English, di ba? Buang jud ka, Besh. Uy, abi pa na ko seryoso ka, bugal-bugal na sad. Ay, nak. Bitaw, Besh, ano affected kay ka? Gimingaw ka niya, no? No, tugan na lang, good. Nganong mingawon ko niya, Besh? Nga dapat, wa matagay ko'y feelings niya, di ba? Dapat. So, meaning, naag yun di ay. Pero imo ra gipugngan imong kaugalingon nga wala. Besh, nganong push kay kang Dave? May pagkamo na lang. Sige, di ka ato niya. Ako na lang to. Katarong ra ato. Ah, Cute pag yun. game sa judayon kay siya, oh. Are you a low-key bigaon sis? Awara, are you a low-key being selosa, sis? Binuang na sad, Besh. Uy. Ayaw isayang ang usa ka tawo ba nga tan-aw nimo muhata og nindot memories with you. Maybe di mo magkadayon, which I'm not saying, but still that person made you learn a lot of things. Besh, kasabot jud ko sa imong point. Pero di man gud ikaw ang nasa kong part. Kung unsa man gay mahitabo, ako ang masakitan dili ikaw. So managang na lang ko daan, di ba? Besh, kay baw ka, tanan nimong decisions kay entirely up to your ragyod. Igo ragyod ko ni tambag. Like in the end, ikaw ra gihapon ang masunod. So if dili ka ganahan, so then dili. Ay, unsaon taman kung ganahan ko, pero di na ko kaya. Like I said, Besh, ikaw ra ang masunod. Make the right choice for you. Ambot, ambot, ambot. Kibaw ka sa akong wag yun nasabtan. Kung kibaw man ta di ka, nga ang tao ni-invest na nimo, ni-invest na siyang oras para nimo, pero ikaw, in the end, wala di kay plano, wa kay plano mo tiwas, wala lang ta nimo sugdi. Kita jud ka nga kanang ang tao kay ni padayon na gyud nimo, persistent na nimo, consistent na nimo,
Pero hindi yan, wala di kay plano, may pagsugod pa lang daan, wala lang yung ta ni mo siya gipaasa. Di ba? Whereas maghuwat ta nga kitang duha masakitan. O di mo nang wag yun masabtan sa mga babae. Magsigig storya about anang sana all. Iinig abot sa imuhang sana all, nanadhiya sa imong tubangan, di na sa kaganahan. Ana sila ka complicated. Muna kung wag yun masabtan ba? Hinuon, ang term sa kayo, di ba nga, kanang budiman kanila. Kay basically, tinag-anay ra mo sa ginitanan, di ba? Maig mananag-an lagi ta. Sige ra tag-tag-an ani. Pero at least na lang unta to ba? Nga sayo-sayo pa, imo nang hunungon na lang. I mean, kasapot ka sa akong point. Kanang murag, lagi kay ba ko wala ko'y right mo reklamo pero sakit magud. Kasapot ka sa akong point. Uy! Ha? Naminaw ka? Sabi yun? Ay na lang, oy. Salamat kaya. Hala, sorry. Ako dyan sila, okay ra ka? Wait, Dave? Hala, pamilya lagi ni siya. Kinsa gani ni siya? Tune in next episode